So ang paghilak tungod ni sa atong mga problema kay sa atong pagkataos kalibutan, kitang tanan may gradog sa wala basta ni gawas taguangkan sa babay usaray atong gisinggit o hard, o hard, o hard. Lisod, apike, pait, ngaman, madato, mamatay, mapobre, mamatay. So kitang tanan mamatay. Pero ang awit na gingon, ato nga hinumduman, ang atong manuluwas nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross aron makabaton tagpaglaom luyo ining kamatayon. So salamat kaayo sa mga unang nagserbisyo mga kaigsunan. Kay kining ato tama tong ingon ni pastor nga dili man ni relihiyon kung dili relasyon ni siya. Relasyon maigsoon kay dito sa naman sa Eden walay relihiyon nga naputol. Ang naputol dito relasyon. Una ang Diyos mingon, if you love me, keep my commandments. Tungod sa pag-reject sa tao, sa sugo sa Diyos nga nagkahulugan o gugma, nawala ang gugma, mo'y hinungdan. Ngayon siyo, 19, versikulo 9 sa Hob, gihukas sa Diyos sa akong kinabuhi ang himaya. So ang himaya, nagpasabot unta o kinabuhi nga walay kamatayon. Pero ang hinungdan, nanong namatay ang tao, tungod kay nahimong siyang bad, lungon. Ako ni mga kaigsunan, tungod sa atong pagkabad, sulod kita sa lungon. Kung hindi ka matingala na ganyan naman dyan, napoy hari patay. E nisulti ragit sila, kanay patay. Ano may igsoon, no? Pero may na nga patay na may igsoon, kaya way magsubo. Ang magsubo lang ang mapildi. Diba? Nagani ato igsoon, niya agita kay niduyog sa kasubo. Kung ano yung kung gabi bisag dili mayo, kay mo ang Biblia. 10:12 Mateo. Ihatag ang pagpangayog katahuran bisag asa kang tapok-tapok sa katawhan. Oni nga ni ata aron sa pag saksi may igsoon ning kasubo. Ingon ang 11 versikulo 19 sa Juan, daghan ang nanambong sa kamatayang Lazaro bisan pa kadtong lagyok kayo. Ang tuyo ra gyud nga moadto moduyog mga igsuon. Matag individual nga ni anhe doon na tayo nagkalain-lain nga mga purpose nga nung ni anhita. Ha? Pero yung mga 21 dos panultihon, ang tanang gibuhat sa tao maayo apan hukman sa Dios ang iyang mga motibo pag-abot unya sa katapusan. Kumuni nga karong gabi may igsoon tingnan ako sa Gaulidya. Ianhe gyud ni gaw kay basin o ugma dili ni makatambong tungod kay naa mi naka-schedule na pud nga lakaw motong niingon siya okay na pud daw. So nagtuo kong na ubay-ubay man ni Lexon ang magtambayayong dinhi tungod ining kasubo kay ganiha na ako'y nadunggan nga among ning dayong. Praise the Lord may igsoon kay naidayong. And that is biblical. Galatia 6 versikulo 2, magyayungay kamo sa pagtuman sa mga sugo ni Kristo. Kini pagpakita sa atong gugma mo lang dili relihiyon atong gianhe kung dili pagtambayayong mga igsuon. Mo nang si Apostol Pedro miingon, unang Pedro 4 versikulo 6, kini ang hinungdan ngano nga bisan didtos mga namatyan giwali nato maayong balita. Ngano man kay kining namatyan dili ni maayong balita mga igsuon. Mo nang atong gidala kining mayong balita sa likod nining dili maayong balita. Ang awit yun, nagpakamatay siya dito sa Kalbaryo sa cross. Ang tumungog tuyo, aron nga kita iyang maunungan dinas kamatayon. Ang Hebrehanon 2:14 mingon, si Kristo nga Dios mikanaog, miambit sa dugo ug unod, aron iyang awayon, iyang buntugon ang gahom sa kamatayon. Kunang dapat ang masayod alang sa pamilyang mga akta, dapat ang masayod nga ang kamatayon dili ang Dios mga igsuon maoy nagbuot ni ini. Ang nagbuot ini kita gyud mismo nga tao. Ano man, gitagaan matag chance Ginoo nga mopili kay ang Dios nahigugma man nato. Manang karon nagkalain-lain man ang atong pagtuo kana tungod sa gugmas Ginoo. Gitagaan tag chance nga mopili ta. O nasarama sini nagsugod ang kamatayon tungod sa nasipyak nga pagpili sa atong ginikanan. Monak niyong ganiha, nahimong ang tao bad lungon, munang musutag lungon kay nahimo man kang bad. Imbis ang Dios na order gisupak sa tao, ang God gipulihan og bad. And that is
believe, accept, disobedient. Ang gusto sa Dios nga mapasiguli sa kinabuhi sa usa ka tawo ang iyang gugma. Ug ang gugma nagkahulugan pagsunod sa iyang kasuguan nga gipalto sa tao dito sa naman sa Eden. Ang tao namatay sa kahoy ug ang tao gipakamatyan dito sa kahoy. Doon ay paglaom, ay matod pa chapter 20 tos pinadayag, naghatag ang Dios og kahoy sa kinabuhi. O kanang mga kahoy igsoon, usa ka sa nagtunon kay si Kristo miyon 15:5 sa Juan, ako mao ang tanom nga paras. Ikaw ug ako gipagkasama sa kahoy. Kaganiha sa mensahe ni pastor, akong nadungog nga ang babay bulat. Unya ang lalaki aso. Muna ang kabantay mo kasagaran magdadag aso lalaki. Magkakita kay kag babay magdadag aso ngil at tanawon. Ano man, bulak ba mo? Unang tama ikson. Unya, conclusion 4:13-14 sa Santiago. Unsa ba kamong tao nga moingon, manginabuhi ako, magpaasinso ako, ang kamaturan, wa mo masayod ugma kung unsa inyong dangatan. Ano man, kay kamo sama lamang sa aso. Unang himuan ako nag-awit. Naghimo pag-awit ang kinabuhi sama sa awit. Unang kini atong programa ron, naka-video mo maigsoon. Kung gusto mong muliklik nini handumanan, tanawa lang niyo, Rex Apa, lanog sa gugma sa Dios. Ano man, kaya atong mensahe, wala magtumbok o bilyon kung dili, ang ipalanog, maang gugma sa Dios. Kaya atong paglaom, Juan 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, or whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Dili relihiyon, dili karatula, kung dili ang atong gugma ngadto sa Ginoo. Mateo 7:21, nag-ingon ang kasulatan, dili ang tanan naging kanako Ginoo makasulod sa langit. Walang dita kumpiyansa. Ano naman? Kaya ingon dito, kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuas langit. Pangutana, unsa man ning kabubuton sa amahan nga tuas langit? Balik ta sa Mr. David. 40 mo, nagkalipay ako Diyos imong kabubuton, ang imong kasuguan niya sa akong kasing-kasing. Anong kinahanglan ni? Kaya ang sugo igsoon, muhatag o kinabuhi. Kay kinsay nagsulat ini, dili basta-basta nga tao, kung dili ang Dios mismo, mo'y nagsulat din ini. Dito sa bato. Unang dili dapat i-reject sa tao, kay kung i-reject ni tao, mauni hinungdan nga di ta makarikabir diha sa kamatayon magkaigsunan. So atong paglaom naa ni Kristo, gikuha ni Kristo gikan po siyang amahan. Unang nagtungkod sa iglesia, dili sa kahoy kung di diha sa bato. Nganong sa bato? Kay dito sa bato gisulat sa iyang amahan ang sugo mga kaigsunan. 31:18 sa Exodus, gisulat mismo sa tudlo sa langit ng amahan ang kasuguan. For the sake nga ang tao mobalik sa relasyon, dili sa reliyon, kay ang relasyon mauning gugma mga igsoon. Munang para natong tanan, way laing gipangayo ang Dios, wa mangayog utok kay tawron utukan bright na agad ni valedictorian. Grabe gyud ka utukan ning bata. Grabe gyud ka utukan ning babayhana. Wa gyud kung kadungog, grabe ka kasing-kasingan ning bayana. Grabe ka kasing-kasingan ning tawhana. Wala gyud. Naman, kaya ang utok mga igsoon, pero abi ninyo, wa mangayo ang Dios sa imong utok aron mahimo kang malamon. Kaniya gisgutan ni pastor, malamon ba ta? Yes, mahimo tang malamon. Pinagis unsa sa eskwelahan? No, si Solomon nga bright, itagaan sa Dios og talagsaong kahibalo. Ingon niya City 4 sa Ecclesiastes, ang tang maalamon nagunahuna kanunay kabahin sa kamatayon. Apan ang tao nga dili malamon nagunahuna kanunay sa kalipayan sa kalibutan. Mahimo rin itang malamon bisag wa tay grado kung kita kanunay maghunahuna kung unsay atong buhaton before ta mamatay mga igsoon. Kay ang Dios inigbalik, dili maningil kung pila ka bangko imong napunos kwarta. Dili maningil kung pila ba ka hektarya imong yuta na hawiran. Kay nasayod ang Dios nga iya na mo nang di kasinglon anak. Bulawan, di siya maningil. Ano man? Hagyo 2:8, ingon ang Dios, ang salapi o bulawan, ako wa tayo to ang yuta, di po na imuha. Mabitan ang niguro kag hawin o papel, kaya di na imuha. Sa Facebook, na ay niingon sa kuha sa messenger nako, Brad, bright mag-yugaha mo.
asa may titulos yuta nga iyahan ni sa Dios. Ang Dios iyang gipangayo ang titulo. Mismo ang nagbuhat sa yuta, iyan ang pangitaag titulo kay naanad ang mindset sa tao na mangkuhag yung titulo parang maiya. Unya, ang resulta, iyahan eh. Di pag yun mo kuntinto, nanay rindiro, muambak pag yun dito, unahan. O na hinungdan, magpatay usahay, tungod sa rindiro. Among yutas mo kayo ni Mrs. nga hinulaman sa Ginoo nga gamay.